Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Unsa? Matod pas mga saksi, padung sila din sa bantuyan. O nasa'y nag-ingon nga nakit-an kuno nila nga naapa kuno'y laing kuyog ang tiguang nga duha ka lalaki. Oh. Sakay sa kutsi ni lolo nimo. Mao ba? Basig kuyog di goryo sila si Tasyo o si Pipito. Mao na among gisubay ron rin. Kung asa na sila paingon. Klaruhan, Anil. Kinahanglan nga may bawaan ninyo kung asa dad nila ang tiguang. Pangapion na ng Toribia. Salamat ha, Glenda. Sa'yo day na manglakaw ang imong tatay og nanay. Onang, si tatay, musayo na siya sa uma. Unya, si nanay, musayo sa na siyang ato siyang agawon. Mao ba? Kamo na lang di ay ang mahibilin din he. Sagad ako og si Bimbo, pero kung naayan ko din musuri man ko pirmi sa ilang agawlita. Mayo hinoon. Pero nang Toribia, unsa man to imong giingon ako nga nakidagang sekreto nga isulti? Unsa man to siya? Kuan, Glenn. Ang unag yung rason kung nganong naglikay kus mansyon, tungod nila ni Renato og ni Junel. Sige nang, sultigi ko no ko sinud-anay ang rason. Nganong nahadlok man kanila ni Renato og ni Junel? Ayaw ba gitahon pagsulti kang bisan kinsa ha, Glenn? Ikaw rin yung sultihan, ani. Sige nang, lahos ang imong gustong isulti. Mayo! Mayo! Uy, Oh, kinsa man ron? Wala magpamilyar ang tingo. Mayo, may bundag. Mura magsilaron si Renato og Junel lang. uy, hala. Ayaw sila sultihi, Glenn, ha? Ni ako din, he. Palihog lang limdi sila. Ayaw ka bala ka nang, ako rin bahala nila. Dini ka lang. Unsaya kong ikaalaga ninyo, Renato. May bundag, Glenn. Niya gid mi karon sa inyo kay may nagsulti na mo nga niya kuno din history dia. Ha? O sa Toribia? Palihog lang. Ingna siya nga nangita mi niya. Tayo pa sa Renato. Unsa man, nanagat mo? Wa din ni si Toribia. Glenn, ay lago kasukogod. Wa mami daw tang buhato niya, Glenn. No na. Ni ami kay do na manggoy di maayong nahitabo karon o basig na say kalabutan ini. Unsay di maayong nahitabo. Si Sir Goryo sukad gahapon wa maulis mansyon. Unsa? Wa mauli? Oo. Ug nagduda mi nga naay kalabutan si Toribia ini kay gahapon wa sad siya maulis mansyon. Time pa. Unsa man gyud ay nahitabo? Nganong wa man mauli si Goryo? Kuan. Unay gusto na mong mahibawan kung ngano. Kay grabe na kayo nga among kabalaga karon. Pusa palihog lang, Glenn. Pagaw sa Toribia. Idaghan mi og mga pangutana nga niya. Palihog lang, Glenn. Tabangi taon mi. Glenn, ay mo pagkumpiyansa sa mga tao nga nagpakaroon ingnon nga sila mo ibiktima. Ilabi na nga sama ni Toribia nga why laing mahimo aron mandaot sa uban. Sama na mo nga mga inosente kayo. Pasensya na kaayo ninyo. Wa ko mahibawa ng mga butanga. Mabitaw nga ni Glenn. Aron ipahibaw ninyo din nga si Toribia di angay kakumpiyansaan. Kay kuso kayo mohimo og bati nga istorya. Daghan na may og nadungog nga mga istorya nga iyaming gibot buhatan og mga isyu. Og mao ni usa sa among klarohon kun unsa ka tinuod ning iyang mga tumo-tumo batok namo. Bueno, di ko mulalis ninyo bahin na mga butanga. Pero sagdi lang, kung makita na ko si Toribia, ako siyang istoryahin bahin na inyong mga gisulti karon batok niya. Mao na. Utang buot lang, Glenn. Tambagin na siya nga matubang din na mo.
Kay kung dili, magtawag biyog mga pulis o amo siyang ipaaristo. Ilabi na sa nahitabo karon ni Lolo Goryo. Unsa nay? Gikidnap si Lolo Goryo? Maunay balita, Lolita. Ginoo ko. Kinsa man hintay nakidnap tay? Ang gibalita nila ni Renato, sila si Tasyo og Pipito. Mo'y naghimo ini. Unsa? Pero tinuod ka na tay? Malagmit! Kay giadtom ko sa mga pulis karon ang bayan ng Pipito. Wa siya karon diya sa ila. Mao na ilang gipangita karon. Uy hala. Mao ba di ay? Pero, oy, wa panay siguro kung sila bagyod ha. Para nako, kung ako ang pasultihon. Murag tinuod nga sila'y suspect. Ayaw pa ni Goro Felix Dakat, ay! Ay. Nanatag kang nanatag. Kaya wa pa kita basayo na kung sa'y tinuod. Kadang tanan mga pagduda lang na nila. Kamong duha, ipapreso gyud mo. Di mo pasaluan ninyong gibuhat nako. Lolo, makal lang lo. Ayaw paglolo. Ay paglolo nako. Sige mo yung makals. Wakoy apong nga kidnapper. Noy, Lolo. May mo di ko nimo masabtan sa pagkakaroon lo, pero nasiguro na ko nga masabtan na gyud nimo ang tanan unya sunahan. Unahan. Ngano man lay din hidapita ipaabot pag yung unahan. Hilom! Wala ko tuhuan sa imo mga gipanulti Tasyo. Tungod kay kriminal ka, kidnapper ka. Angay mong itambog sa impyerno. Uy. Bro. Say bro. Di man na mo dawat og mga gwapo ang impyerno kanang Greggy. Kanang iyang dawaton ang mga batirak naon. Wala, igo karon kung walop na tugpa kaglayo kayo. Kaya nga no, gwapo di ka. Buyag. Timbutir ba ron ha? Timbutir. Ubay-ubay yun ang nag-ingon ako nga hitsuraan ko. Namutboto sila, gahal Pero ka wala lang. nagway hitsuraan. Gahal ka lang, nagparehas lang munduha, mga panuway. Ha? Lolo, gusto na lo. Sungay. Gusto na lo. So may gusto nimong kanon lo magsugbatag tulingan Tulingig ka o lang. butite. Di ko mo kaon! Kaon, Gregoy. Kaon. Di may mga di ka mo kaon, kaya masakit ka na. Muna. Balan nagmasakit ko, amoy labot. Lo, na ako'y pangutanan nimo. Ay, kung pangutan na. Huwag ko ganahin magkikistorya ni mo. Pero lo, Ay, lagi kong istorya, ha? ang ako taluba, Right? ako tang dadon si Lolita din he. Oh, Ang sa Lolita. Lolita good lo, Lolita. Si Lolo, si Lita. Gusto na ako nga akong pabisitahon si Lolita din he. Ngayon man, ninyo siyang kidnapon. Bida sakit ka loy. Tina mo na sa kidnapon lo, oy. No, bad na. Amoy noon siyang hangyoon nga mo bisita siya ni mo din he. Hilom. Ay, kung ninyo ginanggawi yung istorya. Ay, tinuod bitaw na lo. Seryoso ko sa akong gisulti. Plano na mo nga among panion si Lolita aron magkasultihan na mo. Sutihan ni. Tarong deta siya. Tarong nga! Nagahiwi man dito. Oras nga ni may bawan ako nga naamo daw tamuhaton Lolita. Di gyud ta mo mapasaylo. Ako gin mismo mo musilot ninyo. Kutas. Kutasan ko. Takdan ni daday mo. Sirit lang kalitabot ko mo. Kutas. Lo, promise lagi lo, promise lo ha. Saman kutasan ba ko? Wa may daotang buhaton ni Lolita. Amo hinom pa rin kamutan nga makabisita siya natin. Ni paspasan lagi ka. Tinuliglig! Awan na ang buwatan para mo! Aba mo di ay! Ay tinuod lagi ng akong gisulti ni mo, day Glenda. More pa honest pa gyud. Sila maoy dunay daotang plano nako og ni Greggy. Naa sila mga daotang plano aron maila ang tanang katigayonan ni Greggy. Pero, nang, naba kay mga kaligunan nga makasuporta sa imong mga gisulti karon? Ay naa, uy. Ako yung gitaguan. Naami kasulatan ka ni Adto. Nga gipirmahan ni Renato og nako mismo. Saksisad si Junel aron magbahin mis among gikasabutan. Pero nang, miingon ra bagyod sila si Renato ug Junel. Nga ikaw mo kudi kusog kayo mo buhat og istorya. Aron kuno sila madaot. Ilabi na ining nahitabo karon nga nawa si Greggy. Matod nila,
naagi ko na kay kalabutan ini. Ay sus, ayaw pagtuo anak nila oy Glenda. Sila maoy mga bakakon, mga tigpakaaron ingnon. Unya, saon man anak nang. Nganong na timing masab nga mao si pagkawa ni Greggy. Unya, may biya sa ka dito sa ila. Bahin sa pagkawa ni Greggy, wag yun ko'y kalibutan, ana. Pero kining pagbiya na ko dito, naglikay lang yun ko kay naa may mga bahad sila sa Junel na ko nga patak-umon ko nila sa kong mga nahibawan sa ilang mga daotang plano. Ay. Nang, may mo ba nga pakit-on ko nimo anang imong giingon nga inyong gipirmahan nga kasabutan? Ay, wa man ako dadag, Glenda. Ako tong gitaguan sa amo. Ako raw niya itong ipakita sa panahon nga mag-atubang na unya misusgado. Pero nang, sa imong paminaw ba? Kining pagkawa karon ni Greggy, kinsa magkaday ang responsable gud ini? Ay, maunay wa na ko hibaw eh. Malagmit. Ilaraning mga kabuang ba? Pasensya na kaayo ka ng Toribia, ha? Ako, di gyud ko mo konsinter sa mga taong daotan. Pero kung mahibawaan ako kung unsa gyud ang tinuod, adto gyud ko mo pabor sa mga taong matinud-anon. Sa may plano ni Maroncio. Gusto na ko makikita ni Lolita kay gusto na ko silang pahibaon sa tinuod nga ni anato dada si Lolo Goryo din sa isla. MKS. Nasaan MKS? Mayo ka, Hansyo. Nga imo silang sultihan. Di ka sila malain ato. Mao bitaw nga makikita ko nila kay ako silang pasabton kung nganong ato ning himo. Oh, come on. Pungag silong. Mao ba? Plano mo guna ko ba? Nga ugma nga makikita ko nila og sekreto. Anya? O sa may... unsa man? Di ka magpakuyog na ko. Bili lang ka rin ni Pitsay. Aron dunay kauban sa lolo. Di may mo nga kitang duhang mulakaw. Kinahanglan nga doon naging mabilin din eh. Sige! O sa mga oras sa mulakaw, ma? Sa'yo ko buntag mo gikan. Mga alas 5 kadlawon. Mabalik na ko din ni Dayon, ha? Alas 5 kadlaw. 5:00. 5-0. Alas 5. Tingali, nena ko din sa hapon. Hahay! Huy! Kuyawa. Yawan ko inang gibuhat na to siyo. Anong kuyawan man ka? Basi nun niya matultulan tas mga pulis din eh. Ayaw ka na guna-huna, Ayaw pa guna-huna, Lisod ni tultulon ni napitan ni Pits. Labing siguro. Kita gi mahimong suspek karong panahon na. Makal, Pits, makal. Ako ipaniguro ni mo nga luwas sa yuta, dining napita. Oh, come on. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.